Alright. Hi! Domo arigatou gozaimasu. Arigato. Welcome back sa lang edisyon sa atong Bitok-Bitok Podcast. Hello. And, in fairness, kuanta ka lang, ako yung napanindigan ang once per week episode. Panindigan ba yun ako mga gala? Yes. Kao ba na po ng inyong, so siya tawag sa itong podcasters? Podcasters. Amo ba tawag na? Podcast. Podcasters. Okay, kauban si Juanito, ang atong Yo. photographer. Siyempre ang among beauty queen, dalaga hamis, Walay single, uyab. walay uyab. I-emphasize yun ba? Sampay na. Arigatou Alright. gozaimasu. Oga, di kaya lata nga bago siyang ligo, nagdagan-dagan siya mga igala. Kaya ng pagtuo, hapon pa ang shoot. Drew Sila, attorney Drew Sila, ang yung tinod na pangalan. Hindi complete na yun. Yeah. Hello. Yeah, hi guys. So, sa akong gi-promise, di ba? Dili ko gusto nga ang usa ka konsehal, dili mo kan sa promise. So, di ba, the other, nata sa Thailand to nga food. Yes. Tama ba? Oh, yes, yes. Di ba? Thai food. Di ba niingon ko sunod na tong adto sa Japan na sadta. Tinurot ko Siyempre, nami karon din sa Nico Yata Ramen. Kasi, Nico, di ba Rocky yata to? Lahi po to. Ano yung Rocky Yeah, yata? like- Ay, yan ba ito isang lain? Di parera sila. Pero I don't know Saan, kung Igsoon eh? sa Igsoon Igsoon na sila. So naka sa Uptown, Nico Yata Ramen. It's a mas lami kung si Sama Musonti. It's an authentic nga ramen kung asa ang majority silang mga raw materials. In fairness kay talagang gina-order pa Imported. all the way from Japan. Wow. Then in fairness to kani ilahang kuan niadto gini sila Japan para gyud makuha ang Authentic. Yan. Marami ka ba na kung anong Nico? Nga naman. Baka? Yun, beef. Kay puros daw ni beef. Ah, Pero okay. kailangan pa ito na ipa-confirm. Okay, okay. Okay, basi makasuhan ta. Kaya lahat mo itong logo sa isa. Yeah, Then, yeah, kari yeah. kin baka ba? So, basing... So kamulo na sila karon og prepared. So while storya tri lahi ta. Di ta gusto nga kuan para init pa, para fresh pa. All right. Anyway, before we proceed to our kay syempre love month na February. So ang atong topic maybe for the next month puro mga love. So medyo ganaan si sa maling nga topic. February na din? February na. February, January. Tapos ito ang January, no? Taas kin January Di ba? ba naman? 31 actually. Wala na 31 of Feb. January 50 Oo. naman siya. Wala pa na human. Kita diretso. Yeah. Nakakaroon. Mangay. Mapit pa ta sa 14 Sam? Ha? Mapit ba na sa Feb 14? Saan na ganit? And syempre, before siguro ako ginidugan ako ng kailangan gina ko makuha ang reaction ninyo sa Miss Universe Good. Philippines Cagayan de Oro. Oh, manako. Hot MUPA. topic. Ano ba tayo? Ato last kita na na story okay, Dili okay. kita mismo sa Okay, Oh my okay. sa gosh. beauty queen ta mangutana og kuan. As the raining. So far As the Hey, raining. podcaster Because it's queen. raining outside. yeah. Shout out day kang Harvey. Hi Harvey. Hi, sir. Hi, Si sir. Harvey, Thank you, siya ang sir. siya yung nag-serve karon. So, ikaw sige daw, gusto ko makatanaw sa imong opinion about na itabo sa Miss Universe Philippines Cagayan de Oro. Okay. Yeah. Nanukad. I say, charis lang. Nanukad yun. Murag, abi, nakuugan na humana na ni siya. Kani-chika naman sila nag-live stream. Naman sila, no? Gusto kini sa imong sa usa Sa ka lalaki beauty mo queen itong POV. perspective. Oh. Because I've been judging a few pageants already. Wow! Vlogs. Blind sa tanan. Well, to Miss Ipunan, I think actually naiunod yung answer actually. Naagit siya koan ang akuan lang is basig na misheard niya ang question. Yeah, because naman ko yung dagan kay nag-comment no nga murag wala daw connect or murag Wala siya Di ma- connect. Then napoy uban nag-defend pod nga pwede man nga ang imuhang term sa national leader is national judges. Diyan na dito ang mga judiciary and inon-on parat.
So pero kung imo man good siyang kuanon pod ang iyahang answer ang unod lugar sa iyahang answer, wala gid siya na align sa question. Oo. Para safe kay si Kwan mo istorya ba? Nakikakadlokan It's nga not mo. Pero nakikakadlokan ba sige bash ka? Char lang wala man alam ko noon. Pero ako man pug yung nabantayan man good sa local nga pageantry is kanang they're really looking for a package man good. Yeah. O Yeah. kay lisod man sad og ani ang term ato gid siyang kuanon lugar. Kung kuan man good siya ibutang nato gwapa siya unya di kay siya kakak laban ra. Laban. Kay apil man na siya sa performance sa criteria for judging ang kagwapa. Yeah. Kay unsaon man ang lami kay kamo check unya dili kay kakagwapahan, dili lami imong performance. Day di gyud ka kahagunit og microphone mapildi gyud ka. O mo na Kaya may like ang realidad na no. You're you're mo saying na ang gina realidad siya. sa beauty Oo. pageants no. Dapat package gid siya. Yeah. Siguro dako siya og potential si Madam Ipunan. Yeah. In fairness naman So, is din, it nag-matter sa answer? Ano man good para man good sa ilaha kay dili pa man siya kanang international pa lugar naa pa siya time nga na naman good tayong training okay. para sa question and answer. so salaktod ba ng pagka-istorya Sam? Na ang iyang tinubagan pwede pa mahilot. Pwede pero pa kung ang dagway kaayo. gyud di na gyud mada. Dili kay kung ang dagway man pud good nimo og apikin ha. Ala man na. Bakit ba Dili storya kayo dire? ito. Dili ang isa. Di mo gusto Ayun naman lagi. Ano lang siya. Kaya naman na siya standard man. Gibalik ko pa na ay criteria. Sama ng gwapa kay kanya, di ka kalami mo perform, di ka kalami mo kembot man. Tama. Sumadihado gyapon ka. Unya kay si Madam Ipunan kay lumalaban man gyud siya. Lagi. Bakit manggawas man gyud ang iyang hips man gyud day. Dapat. Balion man gyud niya ang iyang mga likod lugar o kini ay lugar. Ana siya. So useless kumbaga ang imuhang kagwapa ug imong ka bright ug wala kay performance. Grabe ang terms. Sa tanan gyud nga kalihukan sa kalibutan dapat lamig kag performance. Kay pwede ka ba pulihan? Ay, lahi naman niya padulngan. So ana siya. Ana ang show. Ako alang man na siya ha. Ako alang man na siya. Ay, mag-iyak ka? Di namin mo comment ni Juan kay Lagi, na naman may video na o kani karon si kani. si Attorney Dro. Sa legal ta. Kaya sus ko, kabalo lang mo sa yung comment sa group chat. Sus, grabe. Ay, sinasabi ko talaga sa iyo. Gibuhatan. Sige, ikaw nagtanaw masag ka. Sa ako before pa nag-question and answer, di ba lay down na ang percentage sa sa personality and intelligence. Personality is 50% and 50% sa intelligence. So kay beauty and brains man ang gipangita, dapat gyud ni sunod sila sa silang giset nga criteria. So mo lang na ako and klaro man kay dito na okay ra man ta na og iyahang tubag the way she delivered it kay kanang grammatically wrong. Okay ra gyud na, that's normal. Correct. But the point is the meat of the answer. Naa ba diha? Correct. Muto na Sabay question karni. ko. Muto na question ko ano ang nag-matter. Mao na tang meat. Sa kana gyud. So muto na question ko nga nganong dili mag-matter ang iyang tubag kay so kaya pa lang kung ngayon pa nga dili pa siya pang international. So dapat Dili pa lang. ang mga CDO lugar di man siya pang international dili gibang matter lugar ang tubag ano ba? Sa ingon pa ni sa amin nga kanang kung dili kay kagwapa pero kuan ka, pwede ba mangyapon kay tanan biya ga make up. Yeah. Tanan ga make up. So I think pwede ra siya nga mahilot pa diha nga area. Lagi tama. So murag mo na Ako uban lang. akong Sa ako lang nabasahan ang POV nga pod. nako nabasahan nga nila nakita nga potential kay iyang face, guwapa siya. So pwede ra gyud nga lumalaban ang iyahang ang iyahang dagway na chance lugar mas dako lugar ang percentage ana. Kumpara sa katong isa. Tapos kung may kag answer lang so pwede pa siya nga mahilot daw. Yan. So na may mga trainers gyud ana. Ang dagway wala na day trainers. Sorry. Awas.
Tapos kabalo na ka anong kanila katingad anong tanan pageant kay basta mo gawas na bitong mga wino nagi perminti kuraw luto ana gina perminti wa wala gisukad nga okay lagi na perminti masulti kuraw luto ang kuan samot lang mga misgay sige lang ginog wala kuraw walay ambot lang ni Bahala mo diya. Nangaon mo diya. but anyway so yon mga opinion lang to nila and kami sad nakastorya naman mi sa among opinion sad ni Juan about it. So maybe at the end of the day sila may gitagaan og tahas na mahimong judge. Sila may gitagaan og tahas na magkuan ato. So ilahan na sad tong kuan. Naghatag lang ta sa to mga POV. O di ka muna lang mag-judge ana. Okay. Now eto na ang atong kuan kay di ko kabalubi asa kito nag-PM sa kuha ang kuan. Katunay nag-PM sa ako nga taga Butuan na there ay fan mga nurses ata sa Butuan gaano sila nag-PM sila listener sila nato no Hello. Tapos gusto na kong nga iside ang ilang kuan kay sa ilo ding mga edad now so ang mga edad sa atong mga listeners nga nasa mga mid 20s to 30s kasi syempre usa day silang mga gina-struggle is ang kanang career unsay career nga kuwaon then syempre paduol na po na sa relationship or magpamilya na ba ko di ba kanang nga mga kuan ba pag early 20s na kabo sa pa mo kasayo nakatrabaho ikaw nagkuan pa man ka no Kuan I think I was 21. Kamulog gijuggle na ko ang work and law school. Early 20s so nagasugod na kag trabaho ikaw Juan unsa ka after nimo pag-graduate sa ABS na ba ka? Dili. Na before pan, pagtungtong ata gyud na ako 18 naka-work na ko. Wow, sana all. Yan nagkuan man ko nag-Eve Lodge pa man ko. Unsa? Eve Lodge. Eve Lodge. Eve Lodge? Eve Lodge. Actually, nus. I was knowing day. Jollibee. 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 Na Jollibee ko. Nakurot ang bukay-buruk evil akong pag-evil. Siya na-evil ka. Na-evil ka tong bata pa ko. Tago ni kang Emily. Shoutout kay Emily. Nataktan. Ito ka nang kuan. After ata pagkuhan yun ako pag 18 naka-work pa ko. Nag-work ng Jollibee. Tapos naka-service crew ka. Ikaduwa. Tapos nagkuhan pa rin ko Nestle pa ko, more agency sa Nestle. Tanang timpla Milo, bitaw ka pa naman. Nanghatag agency na basta nga na? Agency na. Ikaw? 18. Nakatrabaho gihapon? Sa salon. That was my first job. At saka All around actually. All so lugoon. I can do hair, I can do nails. Yes. As in? So 18 years old ka ato nga time? 18. Taga-eskwela sagka? Nag-stop na ko ato og school. Pero ako nakato, Sam nakato, Nyok naka. So good na. So good na. Actually, it's Jenny Samantha. Sorry. Ano pangalan niyo doon? Jenny Samantha. Jenny Samantha. Sa Instagram. Yes. Jenny Samantha. Ka-remember ko, nang-apply kong trabaho sa Greenwich, taas kayong linya. As in gusto yung ko, paglingkod, after pila ka hours, pag abot yun sa manager, sir, underage pa ka, di pa ka pwede. Okay. Wa ko nagtanaw sa kwan. So wala yun na dayon, no? Kay gusto ta ko mag-try og service crew. Pero mo lagi. So, ang first gyapon akong trabaho is in fairness ABS gyapon. Backup dancer. Dili ba matawag nga trabaho ang imong kwan pag sayaw? Well, I don't know. Ga-receive naman ko og kwan. Ga-receive naman ko og mga talent fee. Di pa gyapon ba? Pero kung lang may kag employed yun. Okay. ABS gyapon. Kay nagkuan naman ko, nag-PAPA naman ko sa mga kuan sa una sa production. But anyway, so mga early 20s na rin no, ang trabaho. So dito na ka na kay ginatanaw nga career. Now mo ni karon ang atong topic for today. Kay naday ubang karon ga struggle. They're struggling kay sometimes naay ka ng choices ba nga that kana po ng mga age man good usahay first time ta nakarelasyon. Then we're so in love. Abi natog mo na gyud ni ang akong forever. Labi na ng mga 20s na kay nakay feeling na kanabitong before mo matog boarding house mamalit sa mo pansit kanton o mga look bread. Feeling din nimo murag husband na kay ka. Hey. Kanang yan bitaw nga nang murag ikaw tarong magpalit-palit na rin na may mga sugod na mga conjugal na mga gamit. Palit na kag mga kaldirin. Mga heater.
Tabor kay kami magod early na nag-boarding house naman taraw ko. Nga wala kabala akong mga ginikanan. Kaya naralikod sa ABS. Tapos si Lingling that time nagtrabaho mo ato ra pod siya ana lugar. So na kay mga gamit-gamit rang mga kaldero. Feeling gini mo kanang husband material na kay ka ba. Pero mo lagi na okay man ako ang akong pagka-in love ni Lingling and compared also to my career kay more paspas po akong pagsulod. So mo ni atong pangutana karon kay naay mga agoy kalami sa giserve ni gani. Yes. Oh my God. Unsay ni takitite mo na unsay Ramen name ani ata galing ni. mo ni ang Ramen. unsay ni siya? Name po. Unsay na ipakita na sa menu? Ang pangalan niya ay Gyokutsu Miso. Gyokutsu. Kalisod ba kayong i-pronounce ani? Mag-order ka Gyokutsu Gyokutsu Miso. Gyokutsu Miso. Tiramisu. Ano dapat ingana ang mga Gyokutsu Miso. Gyokutsu Miso. Order mo yung Gyokutsu Miso. Perfect. Lami siya, in fairness. Okay, picturean sa... Beef na beef Uy, talaga. O nga picturean para gibidyohan pa. I-reheat na lang na yan, no? So muna niya akong gusto nga i-topic. In fairness also sa nag-message kay ang iladang problema is mga nurses kabalo na ta sa kagamay sa sweldo burag ang next kini gusto nga option is mag-abroad, di ba? So diri na dayon ang pamilya nga mabilin or dito sa trabaho. Naku na sa Okay, undaon na itong topic kay lami kay tanaw ng mga food. Mo po ni siya ang Gyokutsu soyo. Gyokutsu Shoyo. Shoyo. Magaling wala iti, wala masyoyo. Gyokutsu Shoyo. Shoyo. Yataking. Shoyo, hindi shakin. Ganan. Kabalo mo sa imin sa shoyo. Ang sakay. Oh, grabe ba naman Soy ito sauce. trivia? Di ay? Yes. Soy sauce Lang rin. ang ilahang ato toyo ila shoyo. Shoyo. Mara kang lavo. Wala yung Shoyo, sausawan. lang yun, shoyo. Shoyo. Wala yung sausawan. Wala yung buta yung shoyo. Og syok. Wait lang. Ako sa i-confirm. Ala karuhon ko. Kita may shoyo. Wow. Sabihin to sa isa usa ka bowl. Yeah, actually. Usa ra na katao. Pero mag-share lang ta. Grabe ba? O kasi gusto og chopstick kay naman tayo Sauce lagi. i-confirm ni Juan kay basin daw mabugo, mabash daw siya. Di ba, nakashoot mong gugkuhanin sa... Abi nung hilig Yeah. anime, sir. Ay, isa po na. Okay, kalami ka. Yeah. So kani mo ni ang mga Tagsa ta ni ramen. Hinapon magyud nino. Grabe, uy. Unsa gitawag kanini mga Sushi. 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 Rice. Sushi. Yeah. Gyoza din ang isa. Sushi. Lami ka ng gyoza, Gyoza. I promise. Gyoza? Gyoza. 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 Wala ka na magana, di ba? Yoga. Yoga dito. Sorry. Ano na, kalami yung... Ubaw na nadayon ng kalami. O, sige, natay koan. Buta niya siya soy sauce katong ilang pan. Ang gyoza. Lami na siya. Kani. Master man na si Sir Juan na ni. Yan. Rakiyata mo ganda kong So, muna yung sausawan niya. Langga, no? Oh, namo man yung sausawan di ay. Thank you. Oh, nara. Oh. Ana iyang isa. Yan. Salamat. Kalami. Kala. Hey. Perfect. Thank you. Ayun. So kaon na chika-chika-chikan sa tamo, no? Before na ko isulti ang among topic, ayan muna, Kuan natulog na. Alam Lami na. Lami. Lami. Doon ka kabot din sa ila. Sorry. Di ko mo to. Nara, oh. Ang nagagwapo na din, ang butangan ng kay tiles. Di ako nang sama. Oh, sorry. Kailangan po. Kasi tawag ni attorney kani? Shishi. Sushi. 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 Thank you, Ihumol Lord. ka po ni siya. Iumol. Lain mo bro, maglabo nun. Ayan na. So, ang atong topic, before na mo isulti yung topic, ayan mo na. Nabong ka naman. Alright. Tenten. Huy, sa? Kung bata pa, tenten. Dako naman, tantan. Tantanen. Tantanen.
Tantanmen. Tantanmen. Iyataking. Lami kayo tanan. Di gini mahumaning, di gini natin mahumaning. Sarap. Thank you sa again Naglisod ko sa Dili sa Uptown. Saan ni bagon? As in, authentic yun. Hindi kita. Oh my God. Pag hinungitay ragon mo din ni Juan para... Hey. Aga ni. So again atong topic. Sorry, na-delay. Career versus love life or slash family. Kaya may uban na ka ng wala pa nagminyo. Need ba yun magpili? Need ba, Mag? Need ba yun ka na magpili? O di ba pwede nga sabay yun ang love life and career? Naba mo yung mga moments ana sa inyong life nga na-experience ba niya sa inyong life nga medyo nagpili mo og trabaho versus family or trabaho versus love life? Kana. Kaya ko medyo early ko na ano eh. I don't know lang if it's an advantage nga sayo ko na minyo, that's why sayo po ko na narbaho, nagkayod. So di ko kabalo. Juanito, o ikaw, Brad. Nabot ba si mong puntong nga ano ka? Kailangan ka magpili career versus love life or imong family? I don't know. Wala ko nagpili kay murag ko man good nag-support man good si Mila. Itong wala di pa minyo ah. Okay. Nag-support man gud siya sa ko ah. So nauna ang love life. Una ang love life. So nag-eskwela pa mo ato? Kao eskwela pa. Okay. Then supportive man siya sa ko ang gabuhaton. So murag I don't know, murag wala na di na kailangan mag-choose bitaw. Okay. Magpili nga love life ba or career. Or career. Pero karon kasi since minyo naman ko, nagminyo naman mi, murag makaya man ako siya sabay. Sabay. As long siguro as kuan ka ng supportive ang imong partner sa or yung kinsa ba sa imo ha. So, in fairness, wala to nebot sa point nga murag medyo ni against siya sa imong gusto buhaton, sa imong life or sa imong tama ba na career ba gyapon ng tama di ba? Kung Sa work imong ba, gusto sa imong kung life, work diba? ba career na ba gyapon? Ano sa? Kung work Yeah, kung anything pwede na ka career na ba na? o career gyapon, like mo niya kung gusto. Niabot ba sa punto nga medyo wala mo support si Na love life? kuan kanang during sa ABS-CBN nga time. Mura siya kanang ay mura siya nakuan siya nga si Emily mo nga time kay murag wala siya work ano daw something. Kamo So, gyud mga Mark- babae basta way work ba? I don't know kung sa nakalimot na ko murag sa ABS na ba to nga time or before pa ABS nga nakoy work or Jollibee ko ato nga siya kung graduate na siya kung wala pa ko na eskwela. Graduate na siya wala pa siya work. Kanang wa siya kabisiyan ba. So ako busy ko sa work, busy ko sa akong trabaho. So nawala ang time. Then ano ba sales din siya nga sige diyan na ka ano something ano bitaw murag. Basta kasi ka dikit-dikit sa mga host ato nga time sa ABS. Isa na nga host di eh. Basta sige kang makita nga sige kang selfie sa mga host nga mubuog shorts. Dili po sa ABS pa nga time kay murag ano man nala time mo maselos siya kay siyempre mabisi man gud ko na labi na sa mga shoot na siglaglaag. Ano ba daw siglakaw-lakaw sa shoot. So siya pod kay magmakuan pod siya ba nga may panin siya okay. Matulag mga restaurant at sila ato mga places. Nga ba? Gana lang murag kato lang nga time nagselos siya pero dili man ano na kung wala mo pug niya gipapili. Siguro part lang siguro sa iya na board siya or unsa ba? So wala bag may pakadalingaw na kay kadya. Yung ano ba yan? Ako dire. Ako na po ito kayo, wala lang, Kebs. Mahala na, trabaho ko today para makakwarta ko or sa ba ka ng makakuan ko. Didi ka magbitbit og mga sobra-sobra sa shoot. Tamo imong ipasalubong. Mama, actually, actually, grabe ka, joke yan na nag-shoot mo sa, katong circle bitaw nga kuan, nga, delicacy bitaw na siya. Oo. Murag, Circle na rin. circle nga ka ng kuan ba? Kajut lang kayo. Ha? Kaya daw Pwede na kumukuha. na pastel sa sulod, kina something, Bandep? dili bandep, katong isa katong medyo social siya nga circle nga na ay murag macaroni something nga Okay, okay. Dako. Oo. Nagdala ko at Dubai, natin tayo, joke kaya siya. At Silvanias. Silvanas, kana. remember na ako. Silvanas. Katong nagdala ko, kay, shoot me Bigyan early na, boy. morning. Morning na siya, shoot me morning sa Mag TV. Tapos, lagi pang hatag, kaya dala ko anibay, dala ko rin. Dala ko sa motor. So naghatag og products. O, hatag products. Excited kay ko hatag kay Emily, kay syempre, lami kay ni siya bay, kay Silvanas bay, only kay, dili only kay murag, sikat kaya siya kagaya Yeah. nga time. Ang kajoke at Dubai, kay padol na ko ila Emily, nahuhulog sa kwan bay, nahulog sa motor ang Silvanas.
Ako tong gibalikan pagbalik yun ako naligsan sa pick up. Napisa. Grabe ka. Nabisa. Ako ato kay Iligid para sa imo. Ako ato kay kuha ko nalungkoy ko saya ako kay ato no naligsan ba ganyan mas kuha na to na ko balik. Wait. Nama ka sa karton. So, okay Una sa na. nahulog yun siya sa kwan sa Pero motor. pagkapisat, so, nibugwa ang lugar. Ano ni flat yun siya totally flat yun siya ano. Ako Sabi na siya pagka-creamy inside. May alamig ka. Ni kuhanin ko ni sibat na lang yung kuha. Wala na ako. Bahala na to din. Ba't yung katawan ko din sa kuhan. Ay naka-joker ba yun? Pag-abot na ko ila Emiling. Naala ko mga buds mo. Naunto ko yung pasalubong sa mo na nahulog na sa mundo. Naligsan. Ano ang yung gibot? Muna niya kay kuha. Gikakon pa gikasapan. Bato wala na lang ako ni kuhan. Sayang kaya ang silban niya. Dito din niya na-realize nga true love gida yung gibati. Kaya despite sa gisulti, kay pakaslan mo gida. Yeah. Pero okay na. Kaya funny lang ito pa sa kuha nga. Katong moment na kayo. Ako itong gipicturean actually. Gipagkita man ko sa inyo, Sir Bird. Pero ano ka na-remember ba ninyo? Yeah, naka-remember na ko na story. I was keep on laughing nga. Napisat ba yun? Joke ka sa tanawin doon. Ako, magkatawa ko nga, yak, luyo sa Silvana doon, naligsan. But anyways, Teka muna, medyo spicy sa gamay din. Lami siya. pwede ko mga yun eh. Kanina ako. Ano ako sa soup. Sarap. Kaya ako ah. Sarap. Sarap, Pag sarap. tawagan ni sir. Miso man gina ko miso. Saan name ani? Sinigang. Beef kayong- Di, teppanyaki. magtunto na ko kaon kay basin dahil this year beef makato ko teppanyaki. Japan. Yan. Kasi makato ko Japan this year, so nagtuntoon ako dana ni. Una akong dream kay in fairness ba, tagsan, eh. katong ang first na magina ko nga country na bisitahan outside Tagsan, the Philippines is Singapore. Namili ako So, dito. na nag-ingon nga, if na-appreciate na akong Singapore, the more nga mato da kong Japan. So, hopefully ako nang giampo, ga-pray over ko, matag sweldo, ga-paksi ko para basin din madayon sa Japan. Wow. Dito Balik tayo round trip lang ba? podcast. Kanang pag-abot sa airport, balik lang ba? Podcast daw. Hoy, abuso. Eh, pwede na mag-podcast nga kwan. Siya, zoom siya. Lagi. Ah, pwede, pwede. Then check ka sa Dili- mga experience, ana. Oh, Di pa na gusto gid ni Drog yun na, kanang kita gid opan matug. Na? Libre ang mangarap. Correct. Di magsugulan sa tasagusa, ana man na. Simple step ba? Japan na tong gusto. Mo sa ni magsugod-sugod sa ta sa Mastersons Avenue. Kugman gusa ana ra man na siya. Talain na po niya area. Oy si Sam, niabot ba na sa Saman. Nanumduman na po na niya yung first ka-live in. It's choosing between career and love, right? Career and love, yes, madam. Well, Wow, may pinawel. well, it depends on your personal values and priorities. Ha! Pero para sa kuha, ang nahitabo yun, una yun ang uyab-uyab. Uy, ginuo ko. 17 anyos, di ako itong panahon na ginuo ko. Uy. So, 17 years old. So, nauna, parang pong kahuan, nauna ang love life. Una ang love life gyapon. Okay. Then ayan na dayon ang trabaho dayon. Pero magdepende maguna siya. Kay kung imong pasabot sa imong career is kato ng successful career ay dili pa. So, Kaya ang akong trabaho sa una kay Ginoo ko uy unsa man tuoy kulang pa man ganito para sa amo. pero gisuportahan ka niya. Trabaho po gyapon siya. So, Kora, pag ingon na, I want this job, ako ning Oo, trabaho. So, okay. At Kami least, duha ang mapalit ni mo iyang sapatos nga gusto. Uy! Ball. Hoy Ginoo ko. Naon. Ginoo ko. Tinod no. Simba ko wala sa duing. Pero nagtrabaho sa ito nga time. Nagtrabaho siya ato nga tayo. So, supportive siya, in Oo, fairness. supportive siya. Kay dili sa paginambog hagi na intriga gid niya sa koyang sweldo. Asawa. Wife kay Gwan. Wife material. Wife kay dating bay. Wala gina siya ano ha. Ingana po na itong audio mandri nga si Philip. Ina-intriga ang sweldo, pero gipaksian daan. Ay, mga ginagbutang daan sa U-Box ba? Muna- Muna ko yan. Pero Isabutan na ninyo, Ginahatag ko Sam? ba sa Gcash? Ha? Isabutan na ninyo? Ako lagi ang kwan lagi dominant sa mo Nagsakay mo siya. Ang hindi nga ka-stress ko kay magsige lang magyapon siya pangayo gyapon sa kwa na maghunong taw gikapoy ka sa imuwaon. Mas stress mong kuin. Wala na nabilin sa kwarta kasi gira gyapon kag pangayo sa kuha. So, meaning to say, pangit niya po nga idea? Uy, pangit siyang idea kay kana bitaw mag-expect ka nga kanang samot na kay Valentine's ana lugar. Mag-expect ka nga magdala siya flowers uy. Nya kana bitaw binuangan ako siya nga nya nagdala ka flowers ana. Da na mas ibo ang sweldo. So na ako papalit. Natanaw na lagi nasalan lang mangyapon ta. Napuyog malinawon. Sabi bitaw gyud ka tuig lugar. Wa gyud bulak gyud ay Ginoo ko. Familiar lang ako. Sobrang familiar.
Kahilong bitaw ko. Oo. Kaya for the longest time, si Lingling man, ako minsan gawin sa kwarta. Mm. Wala, huwag ko yung ma-surprise. Di ba maka-surprise? Sa napay one time, makakuha kang kuhan, magpalit ka, minsan, asa ka kwarta? So magunaw na nun sa, so nagtago day kang kwarta. Nung nakapalit ka. Sa akin na yan naman. So ako sa giagi siyang tanan. So sa man bro, naka-decide na ka, nga di na lang mo mag-sharing o kuhan, sweldo. Sa man. Nakakuan, magkuhan na ba? Grabe sa love, pasugad namin yun. Wala yung kaya taga-tagang flowers. Alangan naman si mo. Oo, tarawa. So, ingana na yung sitwasyon karon ikaw na tingawin. Nako yung gibuhat. Magkuha ko siya, maghatag siya, sweldo ako siyang tagaan. So, lalakay money ha, kabalo na ka. Pero ang akong minded to, dapat, imo na kung mag-date na or magkuhan. Na dapat, pero wala. Mamano siya. Dili lagi may magician. Kamu mga bayhana mo, ano nag-abi ninyo nga mga magician may Ano ba action lagi? Muna ako sa ginan nga, di ba gitagang-tagang money kay para tuwi mo kung inon nga nga. Muna diya. Ato na kay murag outgrow na lang mo, pero kapoy na kayo. unsa may diferensya kung ikaw na lang niingon nga mag-date naman sa kong money or ihatan ako sa yung money, please, salti ko nga mag-date Di ba? Sa may diferensya na karon lahi ra gyud. Kay nagunahon na siya nga mag-date gyud siya. Yes, the thought that counts. Okay, tama sa din naman. I think Nusot mo mo kayo na ba? Nusot mo kayo na ba? Di ba kami manguhula good? Dami ka bro sa inyong feelings ba? Tanawan nagweniwan pagkasulti ka na Suko murag. ka! Suko kay ba? Di pa gud mi. Naipanghihina yan. Ingapin ako nakakuha na good. Tama mami. Dati naon ma, go ma. Mga lalaki gid inana gid siya murag wala mi na nga kuan unless kung nagi Insensitive daw to. Ako siya ginan actually nga, love i-date ko ba? Ala siya nga, tapos nagkamani siya. Tapos ako siya gibantayan. Tapos dili naman ko okay. Noon sa man kay nga nana. Di ba ako sa imo nga mag-date ta ano? Love sorry kinalimtan na ako. Nagana kayo check ka kayo. Listen sa kayo sige mag-remind boys ha. Mana yan na magawas nga dapat na may communication. Yeah, communication. Kadyo na murag lain ng effect sa ramen. Ay, murag nani magtiayo na away dito. Murag ingalan akong feeling karon. Pero sa totoo lang, dili kami manghula. Dapat i-express ganin yung gusto ko ginanay para makabalaon may kay syempre. Lucky na ba? Di lami mangguto ka nang gikan gyud sa ilaha. Yeah, Sa ilaha gyud lugar nga ang sa ako man initiative. gyud kay uyab ba may like naturally ginahimo na ni Paulo. So murag nabaguhan lang ko sa lugar pag minyo na wala na ang ano ba. Ay, It's so like that. nag-confess na sa Tony na changes. Nanay Gino ko wala changes. palang magtuig. Pero Start dili struggling. man siya nga ka big deal yun sa Well, that's part of kanang ano na kay. Manong ingon lagi, pag in a relationship ka, magkadugay ka, ang inyo pong level sa away lawom pod. magkalawom po, di ba? So, kada bang may nasag ka nga, pwede ba lahi na po na itong awayan? Biki murag, nag-move on na tabi kay mga grade 12 na itong anak, ana ba? Nang lahi na po nga level na itong awayan. Doon na tayo nasa opisina, nga murag yung taon bagong mag-uyab nun mag-away sa noon. Oo, nalay mga gay! Nalay gipost na mga away-awayan. Nalay po na. Naglaag lang masuko na. pero at least na, in fairness, ako no, nauna man ng uyab-uyab trabaho. Ikaw, Drew, no? Una mo nakatrabaho. Una ko nag-work. Kaya ang relasyon. Katong nagka-work ko, nanakoy actually law school pa ako, nanakoy uyab pero long distance man good me. So I really didn't have the feeling of kanang kita ma-burden ka nga to choose between love life or career. So I cannot really comment about that. So mo yung kuan kuya pagkasulti niyo ay doon buro magnata sa session. Mr. Chair. Mr. Chair, gawas ang pagka-abogado kaya po pero tama ka. So kato long distance man siya. Long distance to siya. So that feeling anak ko uyab pero that kanang experience nga na someone nga mo kuan. So murag pina-supportive ra pud gyapon siya nga unsa imong buhat sa ingana. Yeah. Anyway, well sa bagay kung uyab-uyab lang ang mga panahon, I think sayop ba ko naminaw kong be happy ba ka? Technically wag gyud ka ma-happy no nga kuan kami no. Nag-dancer ko sa EBS no or nahimo kong singer. Damak. Ba wala dili ka happy no. Dili ka 100% happy nga nagtrabaho ko sa EBS. Because you want me nga number one motivasyon sa akong pag-eskwela.
Kay giuna man ako ang Dancing. sayaw-sayaw. Pero nawalan ako sa focus akong pagka-engineering. Tapos, muna, siyempre DJ. Diba, na yung mga tawag-tawag, mga di maayo. Di ba? Na yung mga request na mga song nga More Than a Friend. Oh, Sa lugar na More Than a Friend. Tapos gisundan din sa sana dalawang puso ko. Uy, tanganong ang ikatulong nga kanta kay Why Can't It Be? Wala, red flag na yun. Ngano yung ngani. So technically, no, Bino, wala, dili ka, di ba, happy? Nga na ako sa EBS at mga time. Video yun. Wala, di ba? Dili, di ba? Oh, dili lagi. So, matundangon na nato. Ito na naman itong podcast. May kala. But seriously, na-feel sa na ako to. Kaya lang, the problem lang that time na ako was, imagine ninyo, dili ko itsuraan, parang dili man ko famous nga tao din. Kalit lang, when I started nga nagni-boom akong pangalan nga Bernie Bitok. Pagka-dancer, dili gihapon. Dito naging ko ni-boom sa pagka-Bernie Bitok na sa radyo. First time ko nga nakatilaw og fame. Kana bitaw ang ginabutang di ang picture. Picture fame. Oh, sorry. Frame. Medyo nakurat sa ko, to be honest. Medyo nakalimot sa ko kadyot nga naday ko ikarelasyon. Nasyak sa ko nga sa akong dagway nga ni, dagan di, pang matumig barangay, betok. Ano ba? First time ko ba yung nga tapos dagan na din mga chicks namang regards. Tapos mga chicks yun. Oh my God. Tadi ba ikaw, wala ba yung kasukan naka-experience may nagwapo ka daan. Wala ka naka-experience. So, makuratan sa ka, oh my God, na yung mga... So, pwede ka di mo makagusto ni imagine pag yung that time, nagkatambok pag yung kuwato, ha? So, di pag ingon nga attractive kay ka. Kaya di man kay abs. Pero, bisag caveman akong naong. Caveman, grabe sa... Caveman, magkaitasog buhok. Murag yun og si Moana. Maui Sa akuan. Sa Moana. Pero in fairness na kan may mukilig mo di ako sa nakuratan sa fame. So mo na the rest is or was is history. So medyo medyo totyo na. Tadito na dayon, pag ABS na dayon, in fairness kini sikat man ang pangalan nga Bitok na yung mga offer sa ako to Manila. Manila nga posisyon nga why not dari ka kay nausom ko ng mga Bisaya po ng mga DJs. Grabe ang labanan sa mga DJs before sa Manila. Love Radio versus MOR. Tanam ko sila mga DJs sa Love Radio nga Bisaya ba? Majority daw sa listeners Bisaya. So, gina-offer sa ko na dito na dahil ka nagunaw na nga na naman ko'y family. Kuwaon ba na ako ni? Mas dako man ang sweldo in fairness. Pero nagunaw na sa ko malayo ko sa family ba? To be honest, ako lang yung hungong. Nakabinuang manggaling ko nga bisag narad doon akong pamilya. Samot nagma-long distance relationship. I think dito sa long distance relationship, munang hadlok og long distance relationship. So munang sayang ang opportunity, pero which is tama ra po dahil na shutdown mo. Sorry. So, nabalik lang ko din. Pero in fairness, may na lang po kaya ang na-offer sa ako din is ang pagka-radiohead naman po sa MR. Mas nakugid lugar dito. Kay live dito, TV, radio opportunity dito. Grabe ba yan? Kanilang mga molsos, mahal ba kanilang mga talent video. Nakugid na lang kong kwarta. Pero that time, gipili na ako, nga drin na lang ko sa akong pamilya magtrabaho. Kay, pag nga naman kung pagmupili ka, there's no right choices, pero every choices na imong ginapili, nagi-consequence na imong i-expect. Pwede man nga, okay si A, okay po si B, pero lahi ang consequence na imong makuha ni option A, lahi po ng consequence na imong makuha ni option B. Choose the lesser kanang Iyon. consequence. So, imo na tanong kung asa ang mas Impact of bukat. the consequence. Choose the Correct. lesser impact. Napingis ba ka? Ako sad. At tangi ang part 2.